Philippine Coast Guard Southern Mindanao ang nagpadala og mga relief goods ngadto sa mga biktima sa bagyong Odette sa Northern Mindanao. Moabot sa 4 tons nga mga relief goods sama sa tubig, bugas, noodles ug delata ang gipadala sa Coast Guard District Southern Mindanao alang sa mga biktima sa bagyong Odette sa Northern Mindanao ug Surigao del Norte. Gisakay kini sa BRP Malamawi ang mga hinabang nga gikan usab sa mga LGU sa Sarangani, Sultan Kudarat, General Santos, lakip na gikan sa mga NGO ug mga miyembro sa Coast Guard Auxiliary sa General Santos City. Sumala pa sa commander sa Coast Guard District Southern Mindanao nga si Coast Guard Captain Rehard Marfe, nakapadala sila sa ubang batch sa mga hinabang lakip na sa ilang mga pag-assist sa area sa dihang nahitabo ang paghapak sa bagyong Odette. Yung ating relief goods ngayon is intended for Northern Mindanao, particularly doon sa areas ng Surigao and Siargao. A total of about 4 tons yung ating relief goods composed of mga canned goods, bigas, tubig, food packs.